Maayong odto guys. Maniudto pod ta. Kay medyo maningil na og kaon ang kami ko. Mapaday pag-abot na ko guys gikan sa trabahoan. Nga unta. Kita inunan nga tulengan. Nga unta mga Sundela na, unya na lang dapat, oras na to. ngiton lang na siya. Ngiton na sa lulo niya. Ikaw baso din. Pre. Take a guess what it is. Pool table. There you got the 2 sheets of. Anong katayin nyo? Kung saan katayin nyo? Kaon ka? I'm very spicy. Ha? Basta taos ka nga tatrack. Kung saan tayo nyo? Human na di tagkaon guys. Relax at takadiyot. Kay mamisita na podcast sa atong mga kabalay-balayan. Labi na ni Ma'am Nancy, ni Day Angel, anak sa Toledo, si Emily, si Day Risa, si Amy, o si Rochelle nga Batuktoy. Shout out ni mo Day Rochelle Batuktoy. O sa tanan-tanan na lang, tanan mga supporter.